Mga igsuon, nganong nakasinati man o kamatayon ang mga propeta, kay kung tan-aw nato ang kinabuhi sa mga propeta, sila matarong man, maayo man nga mga tao, nagasunod sa misyon nga gipahimo diha sa Ginoo. Apan nganong nakasinati man sila og pagpanglutos, kamatayon, o bisan gani diha sa pangpangdaot sa mga tao, bisan pa man nga kitawag sila nga mga matarong, mga balaan nga mga tao. Kung atong tan-awon sama sa kinabuhi ni propeta, usa sa mga propeta nga si Juan nga magbubunyag, nganong nakasinati man nga og gipunggutan man sa ulo si Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag ning barog diha sa kamatuoran. Iyang gisaway dili lamang ordinaryo nga tawo kundi si Haring Herodes diha sa pagpuyo sa asawa diha sa iyang igsuon nga dili kini maayo. Ang pagsulti sa kamatuoran, ang pagbarog sa kamatuoran, walay gipili, mga dagko man nga mga posisyon, mga ordinaryo man nga mga tao. Bisan kung kini maghatag og kasuko, maghatag og kaulawan, maghatag og kaaway diha sa mga propeta. Sila mubarog dinha sa kamatuoran. Ug mao kini ang nasinati ni Juan nga magbubunyag diha sa iyang pagbadayon sa pagsulti sa matuod, siya nakasinati og pagpanglutos. Siya gibilanggo hangtod nga gipunggutan sa ulo. Kung kana ang nasinati sa kinabuhi sa mga propeta, muingon kita nga kahadlok ba di ay mubarog sa kamatuoran, kahadlok ba di ay musulti sa matuod, kay makasinati man taog kamatayon, makasinati man taog kaaway. Mga igsuon, nasayod kita nga kita dili ganahan og adunay mga kaaway, dili kita ganahan og kagubot sa atong kinabuhi. Gusto kita nga magmalinawon diha sa pagpuyo nini nga kalibutana. Apan dili kini ang gitawag nga diha sa matag usa kanato, ilabi na nga kita nga mga Kristiyanos, ilabi na kita nga mga binunyagan, ilabi kita nga nakaambit sa misyon ni Hesus dinha sa pagka-propeta. Kay kung dili kita motingog, dili kita mubarog dinha sa kamatuoran, nan susama ra kita usab nga ning dapig dinha sa bakak, ning dapig dinha sa sala. Kay kung wala musulti si Juan nga magbubunyag diha sa gibuhat ni Haring Herodes, nan sama ra nga ning uyon siya sa mao nga dautan nga binuhatan. Mga igsuon, nganong nasuko man ang gikriticize man sa atong Ginoo ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, wala siya mo criticize diha sa ilang kaibalo, kundili diha sa ilang pagpuyo. Kay diha sa ilang pagpuyo, nakita man sa atong Ginoo nga ang ilang pagpuyo, ang ilang pagka malamon sa balaod, wala man nila puy-i kung unsa ang naisulat dinha sa balaod ni Moises. Mao na nga kanunay nga moingon ang atong Ginoo, tigpakaaron ingnon ang ilang ipakita ana alamang dinha sa gawas, apan sa sulod dili kini maoy tinuod nga kabubuton dinha sa mao nga balaod. Mao na nga kanunay
ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod kanunay nga nasuko o nangita og pamaagi nga ang atong Ginoo ilang kanang mapakaulawan at tubangan sa tao pinaagi sa pagpangutana aron ipakita nga sayop siya apan ang Ginoo sayod kung unsa ang anaa sa ilang hunahuna, kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Unsa may gidangatan sa atong Ginoo sama sa mga propeta, sama ni Juan nga magbubunyag tungod sa iyang pagbarog sa kamatuoran, sa pagsulti sa matuod, kamatayon gihapon ang iyang nasinati. Mga igsoon sa atong kinabuhi, adunay mga tawo nga muduol kanato, musulti kanato sa matuod kung unsa ang ilang nakita dinha sa atong kinabuhi. Usahay musulti sila nga dili maayo ang mga batasan nga gipakita nato dinha sa uban. Usahay musulti sila nga ang kanang sala nga ato nga kanunay nga gibuhat. Apan kasagaran unsa man ang ato nga reaksyon, di ba? Kasagaran ana ang ato nga garbo dayon matandog, ang atong reaksyon masuko, ang atong isulti moingon nga ako kining kinabuhi nganong magbuot man ka kanako. Unya usahay dali ra usab nato nga musulti kung unsa ang mga dautan nga nakita nato dinha sa uban. Dili ta kabalo mo paubos, dili kita kabalo mo magpamalandong dinha sa gisulti sa uban. Ang pagsulti sa matuod kini nagtabang sa atong mga kaigsunan diha sa pagbadlong sa mga batasan, sa mga sala nga ilang nahimo. Kung adunay mga tawo nga maisugon nga musulti nganhi kanato tan-awon unta nato nga kining tawhana aduna gayoy dakong pagtagad nganhi kanako kay nagtan-aw man siya sa akong kaayuhan. Gusto man niya nga mabag-o ang akong kinabuhi. Unya kung kita diha sa mga suon nato nga nakita nga bisan tuon kung nagpuyo na diha sila sa pagpakasala, ang ilang mga batasan dili maayo, unya dili kita mutabang diha sa pagsulti sa matuod, nan kita wala magpuyo dinha sa misyon nga gihatag kanato sa atong Ginoo diha sa pagkapropeta. Kung magpuyo ra kita nga gusto ta nga malinawon, walay kaaway, nan sama ra usab kita nga ninguyon kung unsa ang mga dautan nga binuhatan dinha sa atong mga kaigsunan. Dili sayon ang pagpuyo sa pagkapropeta, mao na nga pangayoon nato kanunay ang grasya sa Dios, pangayoon nato kanunay ang panabang sa atong mahal nga inahan nga untana diha sa atong kinabuhi, ana usab untana ang atong maisugon diha sa pagbarog sa kamatuoran. Bisan pa man kung kini magdala ka nato og kagubot o kaaway ngadto sa atong isig katawo, mas mag-uulta kung dili kita musulti o kita hinuon ang hinungdan kung anong ang atong isuon mupadulong ngadto sa impyerno. Palihog sa pagtindog.